Children of God, mga anak sa Diyos. Ani ang bag-uhay nga pagbisita ni Pope Leo XIV sa Espanya, daghang katawhan ang nitapok aron sa pagtan-aw o pagpaminaw sa iyang mga mensahe. Gisugat siya sa mga opisyal sa simbahan o sa daghang ordinaryong tao nga naglaom nga makadungog sa iyang mga pulong sa pagdasig. Sa nagkalain-lain nga mga kalihukan, iyang gihisgutan ang paglaom, iyang gihisgutan ang unity, panaghiusa, o ang panagtinabangay. Iyang gipahinumduman ang tanan nga ang simbahan gitawag sa pag-abli sa mga pultahan alang sa mga nanginahanglan. Usa sa iyang gihatagan o dakong pagtagad mao ang kahintang sa mga migrants nga mibiya sa ilang yutang na tawhan aron mangita og mas maayong kaugmaon. Mingon siya ato ning in Ingleson, "To you, dear migrant brothers and sisters, belongs a noble and necessary part of this journey. To open yourselves with trust to the community that receives you, to learn its language, respect its laws, become familiar with its customs, participate in common life, and offer your gifts with gratitude." Sa binisaya nga hubad, kaninyo, minahal nga mga igsoong mga migranteng lumalabay sa lain nga yuta. Ana ang kahalangdon og importante nga bahin niining panaw nga magbukas kamo uban sa pagsalig ngadto sa komunidad nga midawat kaninyo. Makat-on sa ilang pinulungan, mutahod sa ilang mga balaod, masinati ang ilang mga kostumbre, moapil sa kinabuhi sa komunidad ug ihalad ang inyong mga talento uban sa pagpasalamat. Kanindot ba? Ang iyang mensahe dili lamang alang sa mga migrants kundi alang usab sa mga komunidad nga midawat kanila. Usa kini ka pahinumdom nga ang paglaom mutubo kung adunay pagsalig sa Dios o sa isig katao. Mausab kini ang espiritu sa atong ebanghelyo karong adlaw. Samtang daghan ang nabalaka sa panginabuhi o sa kaugmaon, gitudloan kita ni Jesus unsaon pagtan-aw sa atong kinabuhi gikan sa pananaw sa Dios. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang kabalaka dili mahimong atong angklahan, kay ang Diyos lamang ang angay saligan. Sa Ebanghelyo, gipahinumduman kita ni Jesus nga dili kita makaalagad sa duha ka agalon. Kung ang kwarta, security, o material nga mga butang mao'y mahimong sentro sa atong kinabuhi, hinay-hinay kining mupuli sa atong pagsalig sa Diyos. Dili pasabot nga dautan ang pagtrabaho o pag-andam alang sa kaugmaon. Apan lahi ang matinud-anong pagpaningkamot ug lahi usab ang pagkinabuhi nga gigamhan sa walay hunong nga kabalaka. Mingon si Jesus, "No one can serve two masters." Matthew 6:24. Sa binisaya nga hubad, walay bisan kinsa nga makaalagad sa duha ka agalon. Klaro ang pagtulunan ni Jesus nga adunay mga butang nga kinahanglan mupili gyud ang atong kasing-kasing. Kung ang atong kasing-kasing puno sa kahadlok nga basin mawad-an ta og kwarta o kahintang sa kinabuhi, dali natong malimtan nga ang tanan natong gipanag-iya gasa lamang sa Dios. Ang problema dili ang pagbaton og mga butang kundi kung kita ba ang nagunit niini o kita ba ang gigunitan ani. Daghan karon ang nahadlok sa tungod sa ekonomiya, nahadlok sa trabaho o umaabot sa ilang pamilya. Natural lamang ang pagbati sa kabalaka apan dili kini angay mahimong sentro sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang tawo nga nag-ampo apan wala mosalig sa Dios, nagpabilin nga bugat ang gibati. Ang tao nga naningkamot og nag-ampo uban sa pagsalig makahimo sa
pagpadayon bisan pa sa mga pagsulay. Ang kalinaw dili gikan sa gidaghanon sa atong sapi, kundili gikan sa gidak-on sa atong pagsalig sa Ginoo. Ang kabalaka dili mahimo natong angklahan, kay ang Dios lamang ang angay saligan. Ikaduhang punto, ang Dios nagatiman sa iyang katawhan labaw pa sa atong nahuna-huna. Humanisgutin ni Jesus ang kabalaka, iyang gitutukan ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magtigom og dagkong bahandi apan gipakaon o gipakaayo gihapon sila sa Dios. Dili ni pasabot nga magtinapulan ang tao. Ang punto ni Jesus mao nga kung ang Dios nagatiman sa mga binuhat nga mas ubos kanato unsa pa kaha kita nga iyang mga anak. Mao ni ang logic sa ebanghelyo karon. Ang amahan wala nag-ingon nga ang mga langgam walay bili. Sa pagkatinuod gipakita niya nga ang amahan nagatiman gani sa mga gagmayng mga binuhat nga dili kaayo mahinungdanon sa pananaw sa kalibutan. Busa ko ang Dios naghatag og pagkaon sa mga langgam matag adlaw unsa pa ka ang tao nga iyang gihigugma og gitugutan pagani nga matubos pinaagis kamatayon sa iyang anak. Nindot ni nga pamalandungan, no? Ang Ginoo wala magpakatao alang sa mga kahoy o sa mga isda o sa mga langgam. Gipadala niya si Jesus alang sa tao. Ang krus mao ang labing dakong ebidensya nga ang tao adunay espesyal nga dapit sa kasing-kasing sa Dios. Kung andam siyang ihatag ang iyang anak alang kanato, dili ba usab siya mohatag sa atong adlaw-adlaw nga mga panginahanglan? Ug bisan pa ni ana ang pag-atiman sa Dios, dili pasabot nga wala nay problema ang kinabuhi. Kay kung atong lantawon, ang mga langgam giatiman sa Dios apan nangita gyapon sila pagkaon, mulupad gyapon sila, mangita sila kapuy-an. Sa sama nga paagi kinahanglan usab kita nga maningkamot. Apan samtang kita nagtrabaho og naningkamot, aduna tay dako nga assurance nga ang Dios nag-uban kanato ug wala niya ta kalimti. Mao nga sa dihang mutan-aw ta sa mga langgam naglupad sa kalangitan, atong huna-hunaon nga gawas nga gipakaon sila sa Dios, hinumduman nato nga kita gibuhat sumala sa iyang dagway o gitubos pinaagi sa dugo ni Kristo, labi pa kitang bililhon sa mga mata sa Dios. Kung ang amahan nagatiman sa mga langgam, dili usab siya makalimot sa pagtagad o sa pag-atiman kanato. Ang Dios nagatiman sa iyang katawhan labaw pa sa atong nahuna-huna. Story time. Nay mga pipila ka mga words o mga pulong nga ini ka-mention pa lamang si Pope Francis dayon ang musulod sa akong huna-huna. Halimbawa, kung moingon, Sleeping Saint Joseph, bantog kayo nga gipromote ni Pope Francis. Gido-promote niya ang devotion to Saint Joseph kay gani dinhi niya ibutang ang iyang mga prayer intentions. Ang lain pud nga pulong Laudato Si, ngalan sa iyang encyclical nga nag-auhag sa tibuok kalibutan sa pag-atiman sa atong common nga puloy-anan, our common home, ug sa pagrespeto sa kinaiyahan isip gasa sa Dios. Kung madungog sad nako ang pulong nga periphery, mahinumduman sa dako dayon si Pope Francis, kay mao ni iyang makanunayong panawagan nga biyaan nato ang atong komportable nga mga air-conditioned rooms aron moadto sa mga kabos ug sa mga gisalikwais katilingban. Si Pope Francis dili ganahan nga ang simbahan kana ganing magpabilin lang sulod sa mga pader o sulod sa ilang mga comfortable rooms. Gusto niya nga ang simbahan mugawas moadto diin sa kung diin naa ang mga gitawag natong mga samarans kinabuhi. Apan usa sa labing makalingaw nga pulong nga akong nahinumduman
gikan kang Pope Francis mao ang pulong nga couch potato. Ang couch potato usa na siya kataong sigilag lingkod o higda sa sofa nga walay tinguha nga mulihok, mutubo o muhimo og mahinungdanon nga butang. Kada kay maglubog ra kas banig o maglubog ra ka sa inyong katre. Gigamit ni Pope Francis atol sa iyang pakikita sa mga batan-on sa World Youth Day dito sa Krakow. Diyang giingnan sila nga ayaw tuguti ang inyong kinabuhi nga mahimong sama sa usa ka couch potato nga nagtan-aw lamang sa kalibutan. Samtang ang uban mo'y naghimo sa kasaysayan, no? Audience ra. Alang kaniya, ang usa ka tinun-an ni Kristo, wala gitawag nga maglingkod lang, sitting pretty, o magtan-aw sa kalibutan, no? As if audience. Ingon siya, lakaw, apil sa misyon sa Diyos dinhis kalibutan. Maunay panawagan ni Pope Francis. Children of God, mga anak sa Diyos, maayong pangutana. Naglingkod lang ba ta isip mga couch potato o nitindog tas kalibutan aron kini mausab? Atong hinumduman nga ang pagtuo dili alang sa mga audience lang. Ang pagtuo alang sa mga mitubag sa tawag sa Ginoo. Busa, tindog, lakaw, alagad. Kay ang Diyos wala nagtawag nato aron mahimong komportable lamang sitting pretty, kundili aron mahimong matinud-anon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.